Windy naman sa roadside. Kaya ata. Okay. Kuha ko tanang trigid. Hinailan ko kay akong Roida. Inislang ko lang. Kaya nag-isit uligad. So, daan na ng Roida subong. So far, so okay man. Hello everybody. What's up, what's up? Mayong gabi. Sundan ko si Juan sa grinder wa. Intermediate to expert. Pang scam nga ano ba? Ratsi. So, sikat bro. Oh, diretso. Yes, JCA. Harda. Oo ah. Pick your line ah. Highline daw, highline. Taklad. Taklad ah, taklad. Nice one. Nice one. Kakalakakas akong tiil bro. Kakalakakas akong tiil. Highline. Nice one. Nice one. Good line to. Sunod buhin ako mga line choice. Mahangin sa labas with Juan Carlos Alonso. Kumplito gani. GCA ah. GCA na lang for short. Ay ay ay. Pating hangina. Okidoki. Yay! So silaw actually. And that's Turkish delight. Be my guest bro. Be my content for today's video. Keep it chill. Keep it steady. Uy.
og yung bangko. Palingin ba? Uy. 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 Uy! Nalog pa kuya. Oh, ah. Ay, puta! Kana! Behind the scenes. Sabi ni Cronila, gadulog na tayo, gadulog. Wala gasikad. Uy. Sa? Gimana saka mo to yung mga pala. Keep. Hey! Wala. Tayo magsulod si ano, dapat may space. Uy. Choose your line carefully. Diba? Pedal na naman. Pangpakusog tuhod. Hindi ako. Para smooth lang ang line. Oh my goodness me. Uy! Dumikahoy ito ako. Uy! Puta, dalulog pa kuya. Bilang sang ilek ya. Paano ko to recover man? Uy! Uy! Sabi ko end sa akong world. Dalulog pa kuya. Kung di ka na bugtuan ka di na. Digto po ko tayo biktima ko man. Puga men. Oh shit. Wala chance ni Saka ya bro. Pass. Takot daw pasaka sikat. Oh. Puro yung mga taklaro na di bro eh. Hindi lang tawag kabga, ano kid? Bugat. Bukat. Okay, ilang. Laputa men. Muna na sa trap. Wala ito sa ako. Ay gagaguli ko yun. Sakto ni, sakto ni. Taklad naman na di. Sakto ni guro kay mataklad pa tani. Taklad naman, dulog naman ito yun di. Uy oh! Ay mo kawigin lasak naglumpat. Tumbo. Oo. Gani. Tibot pa ni. Yat nga nag-cross. Ay dapo gamin.
Di siya. Agay. Laban pa kapo yan tripping. Wala maya downhill. Hari na. Okay. Taklad. Sugod yung tulog di. Hindi naman kabgaan ng talog. Buwan na. Kaya. Ano nga lang ako posisyon ba? Sud. Pero ketchup. Dulong ba? Takla na naman. Bro, Ako diya. Oh. Dulong naman. Daw pine cones ba? Shit. Traumatized ako din sa pine cones. Yo, taklad naman niya. Ayun na. Uy! Ay, easy line ka. Deep word. Gnarly. Resigleho mo nisa. Dig. Uy! Di ko makita. Bulag. Sandwich. taklad. Uy, ko ano? Oh, Uy! Lulayo mo line ba? Ay, sorry ba si... binta ka agad rin. Ano? Aring easy line no eh. Pero diri ka ginanagawa eh. Sila ino, Drio. Ari may ari pagido. Taklad na naman. Kung gusto mo pwede ka Drio. Pwede ka mandara para masapos si muliko. Yeah, pala sa tanan. Yeah. Yan tayo, no? One way to find out, baby. Wow! Wow! Bakal do eh. Wala, dulang. Para naman home mo. Home is here. Oh. Uy! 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 Left. Ah, sa right.